Gilubong na kaganihang buntag si Davao Archbishop Emiritus Fernando Capalla didto sa lubnganan sa mga obispo ilalom sa altar sa San Pedro Cathedral. Usa ka misa ang giselebrar kuyog ang 14 ka mga arsobispo gikan sa nagkadayang simbahan sa Pilipinas ug gisalmutan kini sa 21 ka mga paring Katoliko didto sa San Pedro Cathedral una pa man kini Gilubong. Pagkahuman sa misa, gibasa ang mga mensahe ug usa na niini ang mensahe nga gipadal ni Pope Francis sa kamatayon ni Archbishop Capalla nga gibasa ni Monsignor Paul Quizon, ang Vicar General sa Archdiocese. His Holiness Pope Francis was saddened to learn of the death of the Most Reverend Fernando R. Capalla, Archbishop Emiritus of Davao, and he sends heartfelt condolences to the clergy, religious, and lay faithful of the Archdiocese. Samtang ang mensahe sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, gibasa ni Caloocan Archbishop Pablo Virgilio David, ang presidente sa CBCP. Archbishop Capalla, my dear brothers and sisters in Christ, in the name of the clergy, persons in consecrated life, and the lay faithful of the Archdiocese of Manila, I extend my heartfelt condolences to Archbishop Romulo Valles, the clergy, and the local church of the Archdiocese of Davao, as well as to the family, relatives, and friends of our beloved Archbishop Fernando Capalla. Nagsubo ang Simbahang Katoliko sa pagpauli ni Bishop Nanding Capalla sa ganghaan sa iyang amahan nga si Jesus. Sa mensahe sa igsuon ni Archbishop Capalla, nagpasalamat kini sa katawhan nga nagmahal sa iyang igsuon. I was with him from January 3 up to his last breath, holding his hand now and then, giving him tender, loving care as a nurse. He took his last breath after I whispered to him that our 90-year-old sister Nene Gloria and I will be okay. We are both single. That I am grateful for all that he was to us all in the family, and that I forgive him for the times he has hurt me. Then he smiled. It was 1:23 a.m. I held his head, kissed him, and said, "Aba, manong nanding ka, gwapo sa imo, daw si Papang ikaw." And he continued smiling. Gisaysay usab sa igsuon ni Archbishop Capalla nga namatay ang iyang igsuon didto sa Leon, Iloilo City, pipila ka oras gikan sa pagpanaw ni Bishop Capalla. Sa iyang mensahe, gisaysay usab ni Archbishop Romulo Valles. At times, only making this sign to me. This Archbishop Nanding, I will miss. This Archbishop Nanding, we will all miss. Archbishop, up to the last minute, you were a very fatherly and gentle shepherd to us. Archbishop Nanding, please pray for us as we pray for you. Nahimong arsobisyo si Capalla sa edad nga 40 ug dugay kining nagsilbi sa Mindanao, labi na dinhi sa dakbayan sa Davao. Una gilubong si Archbishop Capalla among gisilip ang lubnganan sa mga obispo ug mga lider sa Katolikong simbahan sa ubos sa San Pedro Cathedral. Kini ang sagradong lubnganan sa mga arsobispo ug ang relihiyoso din sa dakbayan sa Davao. Natong 1975, hindi gilubong si Bishop Pedro. Nitong 1998, gilubong usab si Bishop Alfredo Baquiat. Ug nitong 1999, gilubong din si Bishop Antonio Mabutas ug kani ang lubnganan. Karong adlaw, ang ikaupat na obispo sa dakbayan sa Davao na si Archbishop Fernando Capalla ipahimutang ni Maunti. Sagad sa mga paring Romano Katoliko obispo, labi na ang mga obispo ilubong idalo sa Cathedral tungod ang Cathedral ng pasabot si o Cathedral.
pasabot ang lugar kung asa yung binahan ng pare o arsobispo o kini ang lugar kung asa sila mapahulog. Si Archbishop Capalla ang ikaupat nga arsobispo nga Gilubong sa maong lugar. Natawo si Archbishop Capalla niadtong Nobyembre 1, 1934 sa Leon, Iloilo City ug mipanaw niadtong Enero 7 dinhi sa Dakbayan sa Davao. Ana nahimutang ang iyang mortal nga lawas ilawom sa altar sa San Pedro Cathedral o sa Dormitium de San Pedro, usa ka columbarium o musarium ubos mismo sa altar. Edith Kaduayan, Newsline Philippines. Stay safe.